Hala, uy, ka-perfect ba? Hmm? Huwag yung pakay, eh, hulin ka. Ayo, pink, pwede kayo. Apin. Matay, talaga naman akong mga anak ko. Unya anak, nana kay uyab. Saan si Papa, uy? Naana pa, uy? Tulo ka buka kong uyab. Gwapa, gud ta. Ha? Tulo? Kadaghan ba na anak, uy? Magabaan ba ya ka, anak? Sus, biyon si Papa. Muna mo ko na yung uso karon pa. Kung buwagan ka sa usa, napakay reserba, duha. Nahala, sige. Ipaila-ila niya ko, ana, ha? Para may bawa na tog tarong ba? Yes, Daddy. Nahala, sige, nak. Kubanay sa akong ato ta merkado. Natay paliton. Ah, sige pa kay imuadto sa ko dito kay magpalit og napkin. Ah, sis, manglakaw si ming papa sis ha. Uy, sige sis, amping mo sis ha. Hoy! Uy, babe! Mga taksil! Mga bagagnaong! Oh, kinsa man laki hada? Pa ako am gunang uyab pa. Mga tampalasan, way batasan, mga nagkugtian, mga bagagnaong. Mo nagipuli ni mo na kubik, kabatayan nagnaong? Ha? Grabe, dili boy. Ako 22, nya gilis na ko na mo 52. What the fuck? Uy, babe, ay paginan boy kay ako ra ba ning Kapit ba ay sigda nga rason gud babe? Mo nagipuli ni mo nako, kabatayan nagnaong. Naunsa na taong ka, babe boy? Ako mo ning fafa, babe. Hala patay. Way batasan! Way mudo! Himuon pa ko nimong uyab sa akong anak! Bagka kag naong, bati po kag naong! Shit! Pa, pasalo po taon ta pa oy. Tao ra biya ta nga masayo pod. Di biya ta perpekto pero bati jud kag naong pa oy. Ingnan pa ko nimong papa! Gingnan pa jud mo batig naong! Wa kay mudong buanga ka! Sige! Ha? Ayaw, ayaw pa! Lo, lo, ayaw, lo, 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 lo! Pagkaway pa batasan itong uyab ni mo na koy! Wala pa, ay sorry kayo pa. Gatuom ko to siya uyab ta. Chuchuy mo kayo ka. Way mudo! Kibaw kong bati kong naong! Pero ayaw kong naong ah! May gani kay ka pa. Pero pa, ano lang pa, ay mga doon ta sa merkado pa, eh. Ha? Nila ko? Wala na akong mood! Ana, balik na ta sa balay! Seconds later. Kimudo ni mga tawhan, nagguba akong adlaw anong gitong Pa, ano mas ako sa inog kay batignaw nga tinuod man sad na. Sabdi lang gud pa, oy. Uy, napa mo kayo sa kauyab. Ako mo itong gitawagan. Paingon na siya, diri. Basig wala po na yung mudo ha. Basta nag, og magkapasar lang sa kong standard, pwede ipakasata mo dritso. Uy, kapasar to pa. Uy, loyal kayo to pa. Trustworthy pa yung kayo to pa. Di mo to sama sa mga ubang laki dyan ng mga babaera. Check! Sis, og loyal man gina siya, pari ah. Kay nako ihatag sa iya nga test og makapasar ba gina siya. Hala, bitaw sis, no? Sakto gyud na sis. Ah, kana paingon na siya diri sis. Paingon na siya diri. Ayo. Unsay ato gwapo? May mga ate? Ala, nanglakaw ra ba to sila? Uy, pero ningon si ate, basta mo abot daw ka, pasudlo na sa daw ka diri. Ah, ah, sige, sige, sige. Migo, lingkod sa diha, migo. Kita ra pinagawa tayo sa balay. Ayaw lang siguro, eh, masuko to mong ate. Ako ra lagi bahala ato nila. Ate, kini ko. Kasabaan gigos kong uyab. Di lagi ko. Kaya na ako uyab, paghuwat diha. Uy! Uy! Di gini maayo. Mark! Box. Ya sis, nadara nimo akong uyab. So sis, kibaw pa lang kasi kanina ako na gitong gipagilukan sis. Kay agin niya sis ay. Sure na jud ko sis basig mo na gito imong true love sis. Hamo ba sis? Mao lagi sis. Uy, gahi kay sa sis. Ay, wag siya nadasa kong kunot sis. Pero sis, masing mauna gito para sa imuha sis. Bantay lagi ni Bayhana ba. Arang-arang kinapi usa na habilin. Babe, ready na ko, babe. Bunal! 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 So, it's time to shout out. Ayun na. Shout out ko ni Jomar Lipitin sa nga taga Bugo Tabay, Kailaan Gizeo, Jolie Grace Maitom, Shout out. Shout out, shout out, MMD shout out Reynald sa'yo. Solano Valendez, Elmer Molina sa mga taga Bantayan Island ug sa Shutes Carmen Cebu ug Michelle Oliver Sinineng Labitanya. Shout out. So, karon din, no? Unsa pag shout out din, bro? Basta ina to, basa-basa rin na to. Ah, basahon ra ni siya. Ah, sige. So, shout out ko ni Sheila May Abiliana Kiluan. Shout out. Alaysa Jean Duty. Shout out. ni Mariela Aranita. Batot. Og ni JK Nunez Grabe og ni Brad. Shout out! Og ni Kevin Jan Himpiso Aranita. Shout out! Og ni Alton Matawa. Shout out sa'yo, bro. Sige, kamo na pod, bahala na mo di. Eh, So shout out sa akong classmate no nga si Rosemary Bitog. shout out. Shout out po kay Jipon Mindela. Mora to duha. Mara ito. Mura magtulong imong naong lagi. Shout out din ko kang Ma'am Karen Mars Adolfo nga taga Mabini. Yan na buhok ko. Aldrin Binder War. Shout out. Niljan Duan, Shout out. Kevin Duan, Raymond Duan, Shout out. Kyle Duan, Shout out. Sir Alan Pavilion, Shout out. Jumel Ursal. Shout out! Brunito Abayon, Shout out. Jojo Pavilion. Shout out! Kevin Victor Lipitin. Shout out, pre. Oy, shout out sa inyo. Shout tanan. out. Next. Next, ikaw. Na, aha. Oy, Tatagak pero sige lang. Sige, okay ra. Bunal gyapon ta. Balikan mo. Next, next, next. Oy, next, next. Eh. Oh. Padayon to kay. Padayon ba ta? Hindi ko mukata to. Hindi ko mukata to eh. Yawa, buang. Hindi ko mukata. Huwag ti katkato ginatoy buwang. Kat pa yun eh. Okay, one, two, three, action. Shout out sa akong cousin da sa Hong Kong, Oy, shout out. Ana Lorena Dupalag. Shout out ni Shout out, Lucas. shout out. Shout out. Og ni Genesis Dupalag. Shout out ni Lucas. Shout out, shout Og out. Special mention ni Bro Ali Bambo, Aliwel Magno. Shout out bro. Mag-gym yata pohon bro. La, order rin oh. Wala na? Wala! Shout out din ko sa akong mga family day, sa Pernya family day, sa Dakit, ug sa Tanyesa family, sa kanang sa akong papa, ug sa kanang si Born Angie, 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 Angie Maglasang. Shout out. Oh, shout out ako rin. Shout out Angie Maglasang. Shout out ka, First si Angie. supporter gina, first supporter gina. Pro supporter. Ug sa kanang Cebu, First supporter gina. Oh, shout out Cebu. kanang Cebu, Cebu North Side. Ah, Bye-bye. ayaw, ayaw. Stop. Cebu Hey, hey, Ray, Ray, Marco, shout out Imugaw. Oh, Shout out daw. Yeah. Kada Cebu North Side, kada YouTuber day guys, akong GC day. Shout out sa inyo tanan diha. Kato sila mga waro to. Shout out. Shout out ko. Asa! Shout out tanan. Shout out sa ato mga followers eh. Thank you very much for kada following guys. Shout out, thank you very much guys sa ato YouTube guys. I-subscribe niyo. Sa ato Facebook followers guys. Shout out sa ato YouTube guys. Shout out sa inyo tanan sa ato followers. Thank you very much. Ah! While I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Big